Hi guys, mayamot ko kanin tanan. Welcome to my new vlog. Sa episode karon, ako i-share kaninyo ang akong nahibawan nga kan-anan sa Danau. So, asa kadtong wala kahibaw kung asa ng Danau. Ang Danau guys naa sa northern part sa Cebu. Next to Compostela. Mga 40 to 45 kilometers away from gikan sa syudad. Naman siya ikananay do ka ng tapahan sa Danau. Lami ka siya guys, kamo ubang mga motor riders, bikers, try nyo kapit dito. Lami dyan siya, try nyo, ipakita na ko karon, igabot na mo dito kay mahapit mo dito at po siguro may mag lunch update mo na ko abot na mo nga to. See guys. So, mag-start na biyahe guys. Buy one take one. 50. Saya lah guys, may kayo lagi sa gamay mga sa oras siguro. So, hindi sa traffic ang atong binayot doon. Mari mag-highway na guys. Ang traffic doon dito sa Nagkisada. So, hindi siguro lang kamo ko doon lang sa Danau. Kasi nga malubat ang atong kamera. Mo ni siya guys na sa Ayala Cebu mo guys. Okay na lang guys. Guys, doon lang ta sa Danau, mga 1 kilometro na lang guro. Nahan gamay, Danau.
Gani sila mga beach diri guys. Resort na drive. Indot sad. Wala. Sila yung mga beach diri. Diri. Ana, mga beach na nila diha. Cottage. Dira. Dira. Coco Beach. Dira guys, Danau Platte. Then doon na ta sa tapahan sa Danau. Dasunahan. Guys, abot na nadiri daghan kay mga tapahan sa Danau. Hindi ra mo magpili-pili ra mag-asa mo diri diha sa nadiri naglinyar ring ilang mga tapahan daghan kayo. So kami kay naman sa misuki diri ngari mi sa mong suki og abli ba sila sa pangano to kana guys mga tapahan na Easter Boy diri guys. Marimi. Marimi guys. Easter Boy tapahan. Nga si Kuya mo siya tagiya. Anak, nari lang mga isda guys Dana. Ano siyang gipalitan? Barilis. Barilis? Isa pa. Inilaw raya. Inilaw? Ilan na puso? 5 lang na puso? 5 lang saya. Ismail ya kay nasa vlog ya. Easter Boy. Ito guys, nasa sud sila. Mga nisod sa ilang guys, ilang kananan dili dagat. Dagat, nasa dagat. Dami gid ni. So guys, kaon guys, mausod na. Usa ka tinapa, kinilaw, nya kani. Ang magsay pangalan niya. Kaon guys, update ra mi niya ikahuman nami. Guys, manami kaon guys. Awa oh. Shout out kan. Shout out. Smile, oh. Shout out ni. Shout out dah. Ni Ibo. Ibong na third. Umana guys, oh, awa. Ang isda, ang ginamos, ang ginilaw, ug ang puso, impas. Oh. Sige na, dako na kay dagko mo doon ako. May lang untag, di may maabdag kuha na ni.
dagko naman, dagko na kayong bawod, oh. May lang tag-gwewan. Ako ipakita karon ang kanang landmark nga rin sa Danau nga kanang guys, padung na may mauli. So mara to atong vlog sa pagkaron. Kung makabisita mo nga rin, try mo kaon ito, di ba lami, di mo mahay sa ilang mga niluto ng isda. Risko kayo guys. So kani mo ni pinaka sikat nga landmark diri sa Danau, ang Kindaw, mga diri Kindaw, mga siya diri Danau. Nasa sila ay Macdo dagat. So more to guys. God bless ating tatanan na binakarot sa panahon nga nagka daghan ang